Sana all. Dito bintaan na nga yun. Gwapo yun. At bisita ko Manilin. Pero ang problema, si Tutong Tugsok, grabe, istriktuha yun. Hasta niyang mama, si Linmi TV. Grabe, mga istriktaha o istriktuha ni mga ginikanan ni Manilin. Ay, pero wise gutang pagkatao. Siyempre, ngita tagpaagi ba para makalugar ta kay karon oh. Uwan-uwan. Ting tugnaw. Lami ki ihumol og init-init. Yup. Aka ni ron. Kinis Manilin, kamao man sa nimo nagpalugar ba? Ariol ko sila ha. Ay, asa naman akong uyab. Uy, sus. Ano siya, maaresiya kay mag... Painit ko ng duwa kay bugnak yung panahon, tinguan. Grabe, grabe siksiha gid mo oy. Pulis man jud na kasi kadagkita na kung dili ko sexy. Kati mong mama papa ba Tutong Tugsok ba og si Linmi TV ba? Nasa sud. Istriktuha sa nila istriktaha oy so. Ito di eh, dili man gud. Okay lang sa mama magpapa gud. Naa man ka sila diha. Ari ta sa gingan. Ayaw, oy, basa diha, mauwanan ta. Basa mo gyapon magbasa Mauwanan ka kita. ng subawan ta. Ito ra sa sud. Huli ka haya. Magaling kang Sud. kupal Sa sud ka. balay ba? May dito kay sirado. Sige sige nga. Naa man sila. Huli ka haya. Sige nga. Sige, mag-ukoy-ukoy lang ko kung mulakaw na imong mama papa. Usa ko mosod. Basta. Ya, ako sa nasudlon. O, so dapat alerto jud ka aron iglakaw igsibat nila. Oh, na. Ang gadayon. Ano, Jesus? Sige, ay, makiganahan. Kini ka putahan. Sa magkasaba ba nimo? Kanang pa. Wala mo'y buhaton ni mama ron, di mo manglakaw. Alang magmagkamang may mulakaw gid mi kay. Supo kay kapag di ba kung kuan ba wala ba mong lakton basta naamo ko sa lakton or paliton kay tigaan ka magpampalit. Sus nimo, be. Gaya tap ko papalit, be. Naam ka ka. Sa asang tubag. Sus. Ari ari. Ingna nang imong inahan. Maali ra gud ma. Ma, Dali, kay may kay nabutan ni imong anak ron. kitigaan ako si Papa og Talagsaon ra kayo ang iyang gihatag ko. Kana. Oh, ikaw pati yung hangula nimo bisig kwarta imong kanon. Wala mo ganahan ko nun ba? Basta na mo ganahan paliton. Pwede mo moadto sa dito kada sa tindahan. Magaling kang Pagbukla kupal naman ka. dito ba? Oh, Kay bulong. tagsarabi ako ha, tagsarabi ako mga libre ninyo. Ano may mong anak? Sa dinay sa tanan yan tulad sa tuyo. Sige. Ang tinuod, mga to sa mesa ila ni lola nimo kay nami atuon. Oh, sige kana. Kay di mi kalugar di samo kay ka adto mi dito mag-spring hoy. Sige, sige. Sige. Amping mo pa. Amping ma. Bye-bye. Ikaw, amping, amping, listo ka diri. Bukan naman ako kanang imong uyab. Pertig yung kamera bantayan. Kitaan gaya na ako. Ang good. Sus, ay, Basta- wala, wala dire. Kanang ilong nimo bisuon ko ginang ilong nimo basag Ano? bubuang ka. Panira diha tarong panira. Panira diha. Oh, lagi ako'y bahala. Ikaw tayo bahala bitaw. Bye-bye, bye-bye pa. Panira na diha. Oh, lagi. Siri na na ulag eh. Wala ko lagi. Papagay ka ng lakaw gani. Pida supakiro ginaka na Lagi ako isulado lagi. Ayo ni. Dai, dai siguro dai. Dai pag sige li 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 ka kay lamok diha. Anak siya. Itudo ko si mong anak. Talagsaon na kayo. Nganong ingon man siya nga tagaan kay kwarta. Oh, gitagaan gid ka ba? Tagaan ko ng kwarta oy. Di adali usap kay kita ako sa kanya. Agmo mo Oh, sige, sige. mo niya gabi. Iya, ako siya. Atuon ato iyang ato to siya. Iyang lola. Nya. Ikanay ako sa palit anak ni. Di na ayo ni kay talagsaon ra. Ay, uya. Na kato ra bang uyab niya sus kato si Boy Palpak. Di gid ko ganahan ato basta ko ato mumisita diri kay sus Palpak sa ba kay itong naong ang ngan palanggaan palpak na. Sus sambutan pa sa Sige, itsura palit puro eh. santang. Panit panit iha, panit kay ako ray mo lahos dito. Oh, maguwang na ko sa kalimusan ato niya kang gwapo eh. Sus, ni agni mo. Nga, ang yara kon. Dan tani. Ako nang biyaan diha. Maura usa. Dekado. Ay ay. Buang gatawa na ay. Tanaw nga ro ko pag ko kalakaw nang kupuhupo na. Amin ari ka maayo eh. Hupo ka diyang buanga ha. Nagtuo ka ko bantay nimo. Taggam kita ron. Hoy. Oh no. Tingnan mo na. Dali lang ko na balik. Wala ko, sige, kita ko ganun, nagpupo, magkaibaw na ko. Ikaw na. Ay, tago ya. Oh no! Patagmon ko ni uyab nimo nga. Kanang uyaban nimo. Uy, klaro karon ka lang. Ginagawa mo. Tuo siguro na siya. Wa, bantay na. Ya, ta, eh paglangas ya, langas gani karon. Simplang ikan ako ron. Mun ang buhaton mo. Siguro sa pastaran. Tarong panisip. Parang inong yun, babae. Ako yan. Minaw yun. Nilakaw naman yung mga ginikanan nga. Istriktang istrikto. Ay, Jesus, kataas buhok sa kumailap siya. Ayaw, di ma. Sus, my love. Thank you, wala na yung mga papa. Uy, isa, my love. Nanambok lagi karon. Sus, kaon mo ko. Kabudlong mo nga. Nitambok ko may love. Ay, sige. Atol sudan. Atol sudan. Sugdan! Mao di ay na. Imo ra may palipaton. Unya ikaw palpaka ka. Ikaw may tiguong di sa kong anak. Nara kong anak ay, nara ay akong titaguan. Mao. Sige.